kinahanglan nato biyaan ang atong pagsabot nga ang pag-ampo kay bahin sa pagpangayo sa atong mga gusto ug makuha ang tubag. Ang hamtong nga pag-ampo kay ang pagsabot sa kabubuton sa Dios, dili atoa. Ang pag-ampo kay bahin sa pagtanggal sa akong kaugalingon sa sentro ug pagbutang sa Ginoo sa sentro sa tanan. Usa kini ka proseso nga pag-ampo nga dili kita ang sentro sa ligid apan kita ang gihisgutan sa ligid. Sa katapusan, gustuhon na nato nga magawas sa gamayng ginansya sa atong kaugalingon ug masabtan nga ang Ginoo nagalihok sa kalibutan ug magustuhan nato nga moapil ani nga paglihok. Ingon pa si Gordon MacDonald sa iyang libro nga Ordering Your Private World. Gisugdan na kog tan-aw kana nga pagsimba ug pagpangaliya sa pag-ampo kay layo kaayo nga buluhaton sa paglinya sa atong kaugalingong kauban sa tumong sa Ginoo kaysa sa pagpangayo sa iyaha na malinya siya sa ako. Sa Getsemani, gitugyan ni Jesus ang iyang kabubuton ug iyang gihimo ang kabubuton sa iyang amahan. Sa Mateo 26:39, milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nagampo nga nag-ingon, Amahan ko, kun mahimo kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kun dili ang imo. 기도는 자신의 소원을 말하고 그것을 응답받는 것이라는 이해에서 벗어나야 합니다. 진정한 기도는 내 소원이 아니라 하나님의 소원을 이해하는 것입니다. 기도는 삶의 중심을 자기에서 벗어나 모든 것의 중심을 하나님으로 두는 것입니다. 내 자신이 태양계의 중심이 아니라 태양을 중심으로 돌아가는 행성이라는 것을 깨닫는 과정입니다. 결국 나를 위한 작은 이익에서 벗어나 세상 속에 일하시는 하나님을 이해하며 그 일에 합류하기를 소원하게 되는 것입니다. 고든 맥도날드는 내면 세계의 질서와 영적 성장이라는 책에서 이렇게 말했습니다. 예배와 중보 기도는 나 자신의 목적에 하나님을 맞추려고 구하는 것이라기보다 그분의 목적에 나를 맞추는 일이라는 점을 깨닫기 시작했다. 예수님은 겟세마네 동산에서 자신의 소원을 포기하고 아버지의 소원을 자신의 소원과 일치시키셨습니다. 마태복음 26장 39절에 이렇게 기록합니다. 조금 나아가사 얼굴을 땅에 대시고 엎드려 기도하여 이르시되 내 아버지여 만일 할만하시거든 이 잔을 내게서 지나가게 하옵소서. 그러나 나의 원대로 마시옵고 아버지의 원대로 하옵소서 하시고. We need to get away from the understanding that prayer is about asking for your wish and getting it answered. A mature prayer is understanding God's will, not mine. Prayer is about moving me away from the center and putting God at the center of everything. It is the process of realizing that I am not the center of the wheel, but a spoke of a wheel. In the end, we want to get away from a small profit for ourselves, understanding God working in the world, and want to join in His work. Gordon MacDonald said in his book, Ordering Your Private World, I have begun to see that worship and intercession prayer are far more business of aligning myself with God's purposes than asking Him to align with mine. In Gethsemane, Jesus gave up His will and made the Father's will match His will. And going a little further, He fell on His face and prayed, saying, My Father, if it be possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will. Matthew 26:39.